panglantaw sa binago na simbahan o Envisioning a Renewed Church. Usa kini ka aspekto sa bago nato na pamaagi sa simbahan sa pagbago pinasikat sa PCP2 na gina-implementar sa atong simbahan. Maroko ang pagbuo o pagporma sa JKK or Basic Ecclesial Community dito sa mga kabukira sa kabarangayan. Ano man unahan niya din sa poblasyon nga diha man daghang tao dinhi na tao na gikan sa mga gagmay Kristiyanong katilingban sa ibang lugar na pagdili gali ay nining aktibo ang usad na miyembro na minsan dili sinda makadawat sin mga sakramento para sa pagtunyag. Mga igsoon, maayo buntag. Gina-welcome kuna usab kamo nining laing edisyon sa atong programa nga naguluhan ang hagdanan sa kasayuran. Nining kabuntagon, uban ko gihapon ang atong Paris Pastoral Chairperson si Brother Jesus Arizala o si Brother Gerard Ago. Brother Song, nining atong ikaduhang edisyon sa atong programa ang hagdanan sa kasayuran. Unsa naman usab ang atong hisgutan karon nga angay mahibaw-an sa atong mga televiewers? Ang ato karon na tema na pagkahisgutan maynoon kini sa ang panglantaw sa binago na simbahan o Envisioning a Renewed Church. Usa kini ka aspekto sa bago nato na pamaagi sa simbahan sa pagbago pinasikat sa PCP2 na gina-implementar sa atong simbahan. Okay? So di ta maglangan, ato dayong suguran kini ikaduhang edisyon sa atong programa. Arita sa unang pangutana. Ato sang balikan kadiot katong atong gisgutan natong unang edisyon. Unsa katong atong naisgutan natong unang pugna nining atong programa, ang hagdanan sa kasayuran. Ato kaniadto na isgutan may tungod sa pagbago o pagreforma sa atong simbahan sa tibuok kalibutan pagi sa usa konseho na ginatawag og Second Ecumenical Council or Vatican II nga gihimo niadtong tuig 1962 ngadto sa 1965 na panguluhan sa atong Santo Papa si Juan 23. Unsa man katubrad na unsa man sad ang gihimo sa atong simbahan dinhi sa Pilipinas alang sa pagbago o pagreforma niini. Ang atong simbahan dinhi sa Pilipinas nakaigwa og tigong usab nga gitawag og Second Plenary Council of the Philippines niadtong Enero 20 ngadto sa Pebrero 17, 1991 aron nga mapalig-on ang implementasyon sa mga dekreto sa Vatican II. So unsa ang rason ngano kay kinahanglanon ang pagbago o pagreforma sa atong simbahan karon? Kini tungod kay wala kaayo matagig pagtagad nga atong kinabuhi sa pagtuo. O ilabi na nga ang panahon may kausaban din adunay mga pamaagi kaniadto nga dili na mohaom karon. Busa kinahanglan ang pagbag-ong panlantaw o pamaagi diha sa pagpuyo sa atong kinabuhi Kristohanon. So, pwede ba na ang ato unang balikan unsa ang kahimtang sa mga Katoliko dinhi sa Pilipinas, ilabi na dinhi sa atong parokya? Ang Katoliko Romano mao'y pinakadaghang sakop sa tibuok kalibutan ug dinhi sa atong nasod. Sa tibuok populasyon dinhi sa Pilipinas, 80% ang Katoliko. Apan anaara sa 10 ngadto sa 12% ang visible o makita sa simbahan watag Domingo. Ang 88% mga invisible o ginatawag nga unchurched kay dili sila makapanimba sa adlaw nga Domingo. Daghan ang mga binunyagan Katoliko pankulang sa ebangelisasyon o katekismo. Wala sila'y kasinatian may tungod sa pagtuo nga Kristohanon. So, unsa ang hinungdan ngano kay kulang sa kahibalo ang mga Katoliko diha sila pagtuo? Kini tungod sa kakulang sa mga pari kaniadto sama sa atong parokya, dako kaayo apan usara ang pari kaniadto. Mao nga ang pastoral work sa pari nakasentro lang sa mga sakramento ug ang kasagaran sa gimbuhaton sa pari anaara sa poblasyon. Ang atong mga kaigsuonan sa barangay madtura sa pari usa sa usa ka tuig panahon sa piyesta ug nihit pa ang sakyanan ug lisod ang kalsada. Bisan pagani dinhi sa poblasyon,
kasagaran manimba kadtong anaa sa middle class o mga miyembro sa mananlain nga religious organizations sa parokya o kadaghanan manimba mao ang mga babayi. Kadtong anaa sa hilit-hilit sa poblasyon wala gihapon magpakabana sa ilang tulumanon sa mga binunyagan. Mao nga ang mga Katoliko na naanad na lang nga wala sila'y sense of belongingness sa simbahan. Og tungod ni ini, gamay rasad ang mobuluntad sa pagtabang sa mga gimbuhaton o activities sa simbahan. So, unsa kadtong ato na isgutan sa unang sesyon, may tungod sa pagbago, pagreforma sa atong simbahan, sumala sa naitapik sa PCP2. Usa sa mga dokumento sa PCP2 mao ang Envisioning a Renewed Church o ang paglantaw sa binag-o nga simbahan. Okay, namanindot na kining atong mga gisgutan apan una kita mo padayon mga igsuon, mo break sa kita alang sa pipila ka mga pahinumdum. So, unsa man Brad unsa man di ay ang buot ipasabot sa katilingban o community? Ang katilingban usa kini ka tinuod na panagtigom sa mga katawhan sa Dios nga adunay pag-inambitay sa ilang kinabuhi sama sa panahon, talento o katigayonan. Pedro Calungsod, sakristan, batan-ong katekista o misyonaryo. Base sa kalungsod, usa ka Spanish record, si Pedro Calungsod na taon ni adtong 1655. Usa ka Bisaya, apan way dokumentong makamatuod kung diin sa Bisaya siya na tao ug midako. Gituhuan nga siya nagtungha sa usa ka Jesuit boarding school ug nagtuon og katekismo. Lakip sa ingitunan mao ang painting, pag-awit, pag-arte o pagpamanday, isip aging pagpangandam sa pagkahimong misyonaryo. Sa edad nga 14 anyos, siya usa sa dapiling katekistang mikuyog sa Jesuit mission sa Marianas Islands. Mas nailhan niya itong panahon nga Isla de Ladrones, kung isla sa mga kawatan. Bisan sa kapait sa ilang kahintang, ilang inanay na bunyagan ang mga lokal na mga monupyo ngadto sa Kristyanismo. Niadtong 1672, dihang si Pedro o Padre Diego San Vitores miduaw sa Tupon, usa ka balangay sa Guam. Ilang nasayran nga ang asawa sa lider sa maong dapit ng anak. Ilang gibunyagan ang bata. Apan gikasuko kini og dako sa amahan, kinsa dunay gihambing nga kayugot sa mga misyonaryo. Iyang gibangkaw si Pedro ug naigo ang batan-ong sakristan sa duhan. Gitiwasan pa siya pinaagi sa pagmunal ug atsa nga bato sa iyang uo. Ang pare nga si Diego San Vitores gipatay usab, apan nakahimo pa kini sa paghatag og absolution kang Pedro sa wa pa kini mamatay. Dagkong bato ang gihigot sa tiil sa mga patayng lawas ni Pedro ug Padre Diego ug sila gitambok sa dagat. Suma sa simbahang Katoliko, ang nahiaguman ni Pedro Calungsod gitawag na odium fidei kun hatred of the faith, usa ka matang sa pagpaanto sa usa ka tawo nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Niadtong Oktubre 1985, na-beatify si Padre Diego San Vitores. Ug niadtong Marso 5, 2000, na-beatify usab si Pedro Calungsod. Ug niadtong Disyembre 19, 2011, ang Holy See miaprobar sa usa ka milagro nga moidan alang kang Pedro Calungsod sa pagkasantos. Usa ka babae nga taga Leyte ang patay na base sa obserbasyon sa mga doktor human kini atakiha sa kasing-kasing. Apan nauyan kini ug nabuhi human sa 2 ka oras human nga ang usa sa mga doktor nangaliya kang Pedro Calungsod. Og karong Oktubre 21, 2012,
ang canonization ni Pedro Calungsod gikatakda na. Siya mo'y ikaduhang Pilipinong santos human ni San Lorenzo Ruiz ug unang santos nga Bisaya. Okay, balik kita sa atong gihisgutan ba isong bahin sa atong gihisgutan kaganina dining atong tulmanon hagdanan sa kasayuran. Alang sa kasayuran sa tanan unsa magid kini para sa tanan para mahibaw nila kung unsa gid tinutuyo dining atong programa karon. Ang katuyuan ining tanan mao ang handom sa pagbag-o sa atong simbahan. Ang pagpurma sa mga magtutuo diha sa parokya o sa barangay ngadto sa community of disciples o katilimban sa mga disipulos. Sama kini sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gipurma ang iyang mga apostoles ngadto sa usa ka katilimban. Ingon usab ang mga apostoles sa ilang pagsangyaw sa maayong balita ang mga nakabig na mga magtutuo gipurma usab ngadto sa katilimban. Kini mabasa nato diha sa mga buhat sa mga apostoles Kapitulo 2, versikulo 44 ngadto sa 46 nga nagaingon, ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakig-ambitan nilang tanan. Ug gipamaligya ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa panagtigom matagadlaw dito sa templo ug nagkahiusa sila sa pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang balay. So, unsa man Brad unsa man di ay ang buot ipasabot sa katilingban o community? Ang katilingban usa kini ka tinuod na panagtigom sa mga katawhan sa Dios nga adunay pag-inambitay sa ilang kinabuhi sama sa panahon, talento o katigayunan. Ana usab makita ngadto kanila ang pagtinabangay, pagbinatiay, pagtambayungay o pagpangalagad sa uban. Pagbinatiay o pagtambayungay pag-alagad sa uban. So unsa man di ay ang kahimtang sa atong simbahan nining atong presente karon nga sitwasyon? Kung atong may bawaan ang atong simbahan nga mao ang parokya, nga daghang kayo ang sakop niini. Bisan pagani sa barangay daghan gihapon nga dili gani mag-ilhanay ug walay pagpakabana ilabi na gayod diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Mao nga dili gyud nato makita ang tinuod nga kinaiya sa usa ka katilimban o community. So, mao ba kini ang sakaron nga gipapurma sa atong kura paroko nga sa mga barangay ang giingon nga gagmay Kristohanong katilingban o basic ecclesial community? Oo. Mao na kana ang gagmayng Kristohanong katilimban o basic ecclesial community mao na kini ang bag-ong dagway sa simbahan nga mituwaw human sa Konseho Vaticano II o gipalig-on kini sa PCP II. Ngano kay legal letter ni Juan Papa 23 sa argumento nga return to the basic? Oo, mao kini. Ang BIG o ang GKK mao'y duso sa simbahan sa tibuok kalibutan og dinhi sa ato sa Pilipinas nga gikausahan niadtong Vatican II og gipalig-on sa PCP II dinhi sa ato sa Pilipinas. Ug mao kini ang pagbag-o ang bag-ong porma sa atong simbahan aron makabot ang vision of a renewed church sa tibuok nasod. Ilabi na din sa atong Diocese San Masbate aron mamahimong community of disciples. So unsa man gayo di ay kiding JKK or BEC alang sa kasayuran sa tanang mga Katoliko? Ang JKK o Basic Ecclesial Community mao kining gagmayng kasilingan simbahan, ang uban usab nganlan kini nga gagmayng katilimban simbahan diha sa parokya o sa mga barangay. Mao kini ang pamaagi sa pagkasimbahan sa atong panahon karon. Diin ang focus niini
mao ang pagsunod sa pamaagi sa pagkinabuhi diin si Kristo mao ang sentro o giingon nga Christ-centered. Kini usa ka simbahan nga dili kini organisasyon, dili movement o dili lang usa ka prayer group. So, para sa kaaraman sa natong mga televiewers, unsa ang kahulugan sa basic? Ang basic o gagmay kay kini gilangkuban kini o sa 5 o ngadto sa 10 ka pamilya nga managsilingan ang usa ka silda. Ikaduha nagagikan kini og nagkahiusa o nagadapig sa mga kabos, Church of the Poor. O bisik tungod kay gagmayng katilimban diin magsugod ang pagbag-o sa simbahan, the renewed church. So, alang sa mga katong dili pagid kaay na klaro labaw sa tanan sa mga kabukiran, unsa kining gitawag og ecclesial? Ang ecclesial o simbahan na o katawhan sa Dios. Usad nga katilimban nga matuuhon o mapamalandungon o giniyahan sa Espiritu Santo. Gibuhong sila sa pulong sa Dios o sa mga sakramento, ilabi na ang sakramento sa Eucharistia. Nagkayo sa uban sa kaparian sa simbahan o communion o sa kanunay gialagaran sa mga kaabag. Sila mga misyonero o propeta nga naningkamot pagtuman sa misyon sa pagsangyaw sa kaluwasan o community in mission sa tibuok pagkatao o gitawag kini integral evangelization o pagbag-o sa katilimban, the renewed church. So, unsa ang community o katilingban o ang mga tinuod na kinaiya niini? Ang usa nga community o katilimban mao kini ang mga kinaiya. Una, nag-inambitay sa ilang kinabuhi, panahon, talento o katigayunan. Ikaduha, adunay hugot nga relasyon sa matag sakop nga pamilya, din ang pagtuo kang Kristo nga nabanhaw, nagatawag kanila sa kahiusa sa pagsimba. Ang mga tao gihatagan gyud og katungod sa pagsalmot, pagpangilabot o pagdumala sa ilang kaugalingon katilimban. So, unsa man ang timailhan sa usa ka BEC o JKK? Adunay 4 ka timailhan sa usa ka gagmayng Kristohanon katilimban o tanda kini. Namo ang bag-o nga modelo o porma sa atong simbahan sa pagkakaron. Una nga tanda, nga ang mga membro nini managsilingan, nga makanunayng nagtigom diha sa ilang panimalay, nagpadayag sa ilang pagkakristohanon, diha sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Unya, ang ikaduha nga tanda o ilhanan niini, mao nga ang pulong sa Dios mao ang sukaranan o pundasyon sa ilang panaghiusa. Nga kanunay sila nagatuon, nagapamalandong o nag-inambitay sa pulong sa Dios. Nagkaiusa diha sa pagampo. O ang ikatulong nga timailhan o tanda sa gagmayng Kristohanong katilimban mao nga anaa ang pagpangalagad, service, pagbinatiay, pagtinabangay, pagtambayungay sa matag pamilya ug ngadto usab sa uban. Dili lamang hantod sa pag-inambitay ug sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, apan ilang kiniusab gipuy-an sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ikaupat nga tanda sa BEC mao nga ang usa ka BEC o JKK adunay kalabutan sa ubang BEC o JKK diha sa parokya o kabahin kini sa tinibuk ang simbahan o communion. Nagapartisipar sa mga sakramento ilabi na sa Eucharistia. Magtigom o magtambong nga sa padayon nga Kristohanong pagtuon o pag-umol sa kaugalingon nga gipasiugdahan sa parokya. So, para sa final na kaaraman sa tanan, unsa man gayud Brad ang mga pamaagi sa pagpalig-on o pagpalambo kining JKK or BEC? Daghan kay mga pamaagi. Una,
Kinanglan nga mga membro sa GKK magtambong sa sinima ng prayer meeting. Diin ang mga sakop nga pamilya magtuon, mamalandong, ug mag-inambitay sa pulong sa Dios. Ug magkahiusa sa pag-ampo. Ikaduha na pamaagi sa paglambo, mao ang pakighiusa sa pagsaulog sa santos nga mesa o kasaulogan sa pulong matag Domingo. Nga aron sa paglig-on sa espirituhanong kinabuhi sa matag sakop. Ikatulo nga pamaagi sa paglig-on mao ang relasyon sa managsilingan. Pamilya pinaagi sa pagbisita, pagpangumusta, pagpinasailuay kung adunay pagbingkil-bingkil. Ikaapat na pamaagi aron mulambo nga atong mga kaigsuonan nga mga Kristohanon mao ang pagpangilabot sa mga problema nga nakaapekto sa kinabuhi sa mga sakop o sa tibuok katilimban ug magtinabangay pagpangita og paagi sa pagsulbad niini kutob sa ilang mahimo. Ikalima na pamaagi, pag-atender o pagtambong sa mga tigom, meeting o seminar nga ipatawag sa BEC o sa leader sa Paris Formation Team o sa atong kora paroko, dinhi sa atong parokya o didto man sa mga barangay. Ug lalo na sa ikanom nga pamaagi maong ang paggahin og panahon sa pagtambong sa mga GKK activities nga kaniadto dili kini mahimo ang dili mo attender ang atong mga kaigsuonan nga aduna sa karon fellowship o uban pa nga kalambigit nga kalihukan. Ug ang ikapito mao nga kinahanglan adunay pagpaambit sa panahon ang matag usa ang ilang talento ug bahandi ngadto sa ilang silingan sa katilimban ug labi na ngadto sa Dios. So kining tanan ng mga kalihukan mao kini ang mga bag-ong pamaagi nila sa gayong Kristohanong katilimban naron mo lambo ang atong mga kaigsuonang Kristohanon nga kaniadto wala kini mabuhat kundili pinaagi lamang nining atong bag-ong porma sa atong simbahan dinhi sa gagmayng Kristohanong katilimban. Kay may nabatian nga na ako itong mga sharing pod sa iba na tawo na gikan sa mga gagmay Kristohanong katilingban sa ibang lugar na pagdili gali ay kuan nining aktibo ang usad na miyembro na minsan dili sinda makadawat sin mga sakramento para sa pagbunyag sa kun halimbawa nagkakaigwasin may namatay sa usad na komunidad na pagdili ka aktibo sa JKK naagayod ang tsansa na dili ka mahatagan sa sakramento or mamisahan ang usad na miyembro sa pamilya. Mao kana karon ang bagong patakaran sa atong simbahan. Kay walay pulos nga magatag serbisyo ang simbahan nga dili usab sila mag-apil nining bagong porma sa simbahan. Kay dili makahatag og serbisyo ang simbahan sa mga dili membro nini. Sa ato pa kinahanglan gyud sila nga magmembro una pa sila makadawat og mga serbisyo gikan sa atong simbahan. Tinuod gyud kana so kinahanglan gyud nga nining pinaagi nining atong programa nga ma-inform kinato ang atong mga kaigsuonan labaw sa tatanan katong naa sa mga hilit pagayod nga lugar nga nasakop nining parokya sa Katayngan. So mga igsoon daghan pa kami angay nga ikapaambit diha kaninyo apan napupos naman ang atong oras apan laumi nga mubalik kami sa sunod edisyon naman sa atong programa ang hagdanan sa kasayuran. Kini na lamang inyong igsoon si Brad Julio Centillas manamilit kanyo sa pag-ingon nga magpwedeng magpabiling lig-on ang pundasyon sa usa ka binunyagang Katoliko Kristiyano kung ikaw, ako, kitang tanan, ana ay kasayuran. Ako si Brother Julius Centillas. Ako si Brad Isong. Ako si Brad Gerard Abo. Kaninyong tanan may buntag. Kinsa man kining anaa sa Ministry of the Office o hierarchy o ang ilang mga kimbuhaton. Kini sila mao ang mga binunyagan nga nakadawat sa sakramento sa pagkapari o Sacrament of Holy Orders. Sila mao ang mga obispo, kaparian o mga diakono.